So, before Martin Luther, wala pa'y teaching eh. Wala'y teaching ang Christian Church concerning anang sula Eskriptura. Sa hinungdan nga diin, wala pod na gitudlo ni Kristo og sa mga apostol. Never gilitok ni Kristo nga sula Eskriptura ta, kung di mabasa di tinuod. Never gitudlo sa mga apostol nga sula Eskriptura ta, kung di mabasa di tinuod. Ang gitudlo ni Ginoong Jesucristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wala mo sulti si Ginoong Jesucristo nga pabasaha sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo. No, kay way sugo si Kristo nga pagsulat mo. Ang gingon ni Ginoong Jesucristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So actually, dili man problema ang nailibro. Ang point ang ginakong diha lang ka nag-focus sa libro, wala ka nag-focus sa teacher nga mo ay responsabling nagpagawas, ni anang maong gitawag og libro ka. So, directly speaking, or in conclusion, kining maong sula Eskriptura, man-made doctrine kini. Diba? Jeremias chapter 17 verse 5, kung sa may sulti ni Propeta Jeremias, tinunglo ang mga tao nga mosalig ra usab sa tao. Tablara nga, tinunglo ang tao nga mosalig sa doktrina o pagtulunan sa tao. For example, kanang sulay Eskriptura, mo natanawan ning atong mga higala nga mga sulpot. Ang kanang ilang pagkabahin-bahin, tinung pagpadayag ka na nga tinunglo ka ng maong gitawag og mga punduka.